Usa ka nagpailang job order personnel sa Lapu-Lapu City Hall nadakpan human gikinahong misuway og suborno sa masakop sa City Mobile Force Company sa Lapu-Lapu City Police. Mugti unta kini sa pagbuhi sa usa ka dinakpan nga nagpailang tag-iya sa usa ka butane refilling station. Si Luan Merondina sa report. Arestado ang 31 anyos nga si Jomar Igot dihang gitunol niini ngadto sa mga sakop sa City Mobile Force Company ang 15,000 pesos alas 9 ganihang buntag sa buhatan mismo sa CMFC. Si Igot nagpailang job order personnel sa Lapu-Lapu City Hall ug nadistino sa Hoops Dome. Matod ni Police Lieutenant Colonel Dexter Calacar, hepe sa CMFC, una niini nasikop nila kagahapon ang 57 anyos nga si Bienvenido Sujetado human kini nagpailang nga maoy tag-iya sa usa ka butane refilling station sa usa ka bakanting luna sa Sitio Casanta, Barangay Mactan. Atol sa gihimong pagpangronda sa kapulisan sa dapit, nasakmit kining upat ka tag 50 kilos nga LPG tank nga way mga sud, usa ka 22 kilos nga LPG tank nga wala usay sulod, 14 ka mga empty portable gas stove, 420 ka mga butane tin canisters ug laing 4,572 ka mga butane canisters nga walay sulod og duha ka timbangan. Pagkagabi sige panawag nga mag-negotiate na ba nga mag-guarda ning ana may nga reported na siya din na pwede reported na siya dili may magwalay negotiation. So sige ari lang diri sa buntag. Amo to pag ari sa buntag mana to nga paabot me din ni hatag yung kwarta sa among arresting namo. Mo to pag hatag og kwarta effect dahil ng arrest. Apan hugtanong gihimakak ni Igot nga giswayan niya pagsuhol ang kapulisan. Wa mo ko gidawa ma'am, katurong kalibin ako. Para unsa man kuno tong kwarta ka? Among budlong sila ra may nagsabot ko tong kuyog na ko nga kuan. Buon na ko nga anong ako gipapriso ako na nipusasan. Samtang si Bienvenido nagdumili pagluwat og pamahayag. Ay lang sir kay ako kaning katungod sir nga di ko pakuan na pasensya na gid mo ma'am. Ang gusto niya nga i-offer og money in return nga dili siya ma-file og kaso or malisen ang iyang ordinansa lang ba kay pwede mo kunin mag ordinansa lang walay kaso wala siya penalty. So ordinansa lang wala imprisonment. So ang kung mag PD 1865 mi mabugat man to siya nga kaso kay national law man. So muna netabo. Uban ni Rinan Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besda.